akong pangutana, kung dili Iglesia Katolika Apostolika Romana ang gitukod ni Kristo, mao ba ning Sabadista ang gitukod ni Kristo? Yes or no? Yes, kay si Kristo Sabadista man. Alang-alang mo magtukod sa Katolika, Katoliko Romano ba siya? Gipasidaan sa Apostol Pablo na dunay wala kuno nga magwali og laing Hesus. Ang pangutana, pareha ba ning Hesus nga giwalis mga apostoles og laing Hesus nga giwalis laing tao? Imo mang gikutlo ang 2 Korinto kapitulo 11 bersikulo 4 nga adunay laing Hesus. Unya kining Hesus nga inyong giwali sa mga Seventh-day Adventist, mao ba ning Hesus nga nagtukod og usa lang ka iglesia? Mao o dili mao? Nagtukod siya og iglesia pero dili iglesia apostolika katolika kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo katauhan dili karang akong ingon kategorikal ang pangutana tubagon sa imong kategorikal una yes or no kini bang Hesus nga imong giwali mao ba ning Hesus nga nagtukod og iglesia mao dili mao? Nagtukod sa iglesia pero dili iglesia apostolika katolika romana. Akong mangutana, mao ba o dili mao? Kana sa ay explain. Tubaga sa mao o dili mao, ay explain. Mao kining nagtukod og iglesia pero ang iglesia ang gitukod dili iglesia apostolika katolika romana. Kaya ang gitukod ni ang iglesia Kristo mao katong tinuoan sa mga Hudyo, di nakabig ang Hudyo dili Hudyo. Matod nimo, ang gitukod nga iglesia ni Kristo dili mao ang iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa pa nimo ipasabot nga ang gitukod ni Kristo mao ang Sabadista. Gumikan sa sikre sa ngamahan dunay iglesia nga nang tubata akong pangutana, kung dili Iglesia Katolika Apostolika Romana ang gitukod ni Kristo, mao ba ning Sabadista ang gitukod ni Kristo? Yes or no? Yes, kay si Kristo Sabadista man. Alang-alang mo magtukod sa Katolika, Katoliko Romano ba siya? Apan Sabadista man siya, alang-alang Katoliko siya, na masimber sa Sabadista. Kadakong buhing. Matod nimo, ang gitukod ni Kristo Sabadista. Unsang tuiga natukod ni Kristo ang Sabadista? Si Kristo nagtukod og Sabadista sa wala pa natukod siya niadtong gitukod niya to sa Matthew 16:18. Wa ko nangutana asa mabasa. Kano sa ang tuiga gitukod ni Kristo ang Sabadista? Nasayod ka wala masayod? Si Kristo nagtukod og Sabadista sa dihang dinipas siya sa yuta. Oh. Tuig mo gusto. Si Kristo gatugod sa Sabadista, niadtong wala pa siya mamatay usang tuiga. Tika sa nama, baka ako din dawana. Mahadlok di mo to ka sa daghan din naglantaw na to karon, di ka mahula ni naglantaw na to karon no. Sunod na kong pangutana, Brad Amancio. Kung dunay makita nga dokumento, ikapresentar nga dokumento nga ang nagtukod sa Seventh-day Adventist mao si Ellen Goldwhite. Ang kunon ba nimo sa mga tao nga namaka ka? Dere kumuha mo ang kon nga si namaka ko. Ngano man kay ang rehistro na kay nagtukumon mi sa balaod sa yuta. Busa ayon man ang Roma 13:1 magtuman kamo sa balaod sa yuta kay ang bagamahanan sa yuta tinukod sa Dios. Ayon man ang gobyerno nga irehistro ang iglesia, nagpa-resto sa Ellen White, nagpasabot ka na igo lang si Ellen White nagpa-resto, pero di mo siya magtutukod sa gobyerno, dili sa Diyos.